by your mercy pouring down. Chains are broken. Ang bunga mga igsoon, mao ang ginatawag og pagkinabuhi. No? Mao nang ang tao, pag magbunga na ta sa espirituhanon nga pagbunga, nga mao ang pagkinabuhi kang Kristo, adunay makitang kausaban sa atong pagkatao ug makita na si Kristo sa atong kaugalingon ug kitatawgon nga mga Kristohanon ug mga anak sa Dios. Ang pagdawat din nato kang Kristo, no? Og pagdawat og pagtuo sa ngalan, siya mo amoy paagi nga naghatag kanatong kahigayunan ug kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. No? Kisa may musugot na. Kisa mo sugot nga mahimong anak sa Dios. No? So ang pagkahimong anak sa Dios mga igsoon, dili lang pinaagi sa usa ka unahuna, dili lang pinaagi sa usa ka sinultian, kundi pinaagi sa atong pag-aksip kang Kristo. Because ang Biblia nagingon, higugma ang imong sikatao sama sa imong kaugalingon. Mao na ang gugma maigsoon atong ipairal pag doon natay gugma sa atong isikatao, mao kanang makita ang Dios sa atong kinabuhi. Kay kung walay gugma, walay Dios nga makitaan. Tungod kay ang Dios gugma.